tunay ng paghahalan, pagkayagan sa alihon, magkanit sa mga nganikaroon, at aran kita sa Ginoo, o daghang mamuo. Sa ngalan sa Mahanod sa Anak ug sa Espiritu Santo, Amen. ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyong tanan. Now sa kanimo. Ihalad nato kining Santos nga Misa sa pagpasalamat sa Dios sa iyang pagtapok kanatong tanan ug paghatag nining maong kahigayunan diha sa pagpalampo sa atong pagtuo, pagsabot, ug pag-ampon ning gasa sa Biblia. Iampo pod nato ning Santos nga Misa ang tasatagsan nato ka mga pangamuyo, panginahanglan, pagsulay, balatian, ug pamahangin nato sa kinabuhi ug ang mga komunidad nga atong gialagaan. Ang Dios unta magpuno sa iyang grasya kanatong tanan.